gusto si Lord ba nga, pag mag-serve ka sa iya ha, tinuod nga gugma. Kaya ang tinuod nga gugma, mo resulta man nagkabaguhan sa tuang kinabuhi. Si Lord, dili gusto religion, gusto ni Lord relasyon. Pag ang tong mindset ng religion lang, at kag simbahan, malipay ka, madasig ka, tama ba? Hilak-hilak ka, tumba-tumba ka, kirig-kirig ka. Pero pag ulay sa imong simbahan nga way na usab, that's religion. Niadto kag simbahan kay basi pangitaon ka ni pastor pero wala na kay love. Pwede ba na? Pwede na oy. Di ba? Niadto na lang ka dito, ano man, murag tradisyon na, Domingo manggod. Tama ba? Simbat ta kay Domingo pero pangutanan naa pa ba ang gugma? Kay gusto ni Lord, tinuod nga gugma. Tanan himuon na to, niadto kag simbahan, dili tungod sa relihiyon, dili tungod sa simbahan, dili tungod sa pastor, niadto ka kay nahigugma ka sa Ginoo. Pag nahigugma ka sa Ginoo, walay babag. Amen. Kung tinuod kang naigugma sa Ginoo, kay kung tinuod kang naigugma ni Lord, kaya nimong magampo. Kaya nimong magdebosyon. Kaya nimong mag-cell group. Amen. Kung pasabot ba nga pag naa kay gugma, ang lisod dali na lang himuon. Amen. Kung sa una sa mo lisura ni oy, pero sa dihang na-develop imong gugma sa Ginoo, nahigugma ka sa iyahang buluhaton, bisag lisod kaya nimong himuon. Amen. But just like kay Jesus, si Jesus ang pinaka great example gyud sa gitawag to love difficult people. Ano man, iyahang gihugasan ang mga tiil sa iyahang disciples. Nakadungog naman tana, di ba? Ang 12 niya ka-disciple, gihugasan niya ang tiil. Di kabalo ba mo dili to sayon? Amen. Katong mga disciples niya, mga badlungon to. Lahi-lahi tong batasan, lahi-lahi kinaiya, lahi-lahi utok, lahi-lahi magkasing-kasing, lahi mindset. Pero kanong kaya ni Jesus ka nagpaubos siyang kaugalingon, gihugasan sila tungod sa gugma sa Ginoo nga naa sa iya o gugma para sa ilaha.